karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ng atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Mahal kong kaaway. Just play them. Murag mulaban pa yung sa nini. Tarong bago na. Dili nga akong sitwasyon ang atong hiskutan iyan. Buwagi ka na si Lira. Sige. Sige ba? Buwagan ako si Lira. Kung buwagan ni mo ka ng imong asawa ba? Ursa! Klaro ba? Mauna na nga akong desisyon. Buwagan lang na ako si Lira kung buwagan mo ang imong asawa, si Alexa. Iyan, kasado na kami. Dili na may mahimong magbuwag si Alexa. Naibaw ko nga nadaka lang sa kagwapa o katabian anang asawa ni mo. Busa, kablaho ta ni. Wa kay babae sa kinabuhi, wa sa ko'y babae. Di ba fair na na? Asawa ko na si Alexa. Busa, dili mo na kami mahimong buwagon. Busa, karon pa lang, kinahanglang makagusto ka na ni Alexa. Imposible na may tabo pa. Makakita lang gusnaw nga itong bayana. Busurok na nga akong dugo. Wala ko mahimo. Kung mauna imong gibate. Wala sa kayo mahimo ba? Kung wadyo kay gusto ni Lira. Naam ng gabi ba? Tuhog na ko. Good night. Ma'am? Ay, pagsapa nga ni ako din eh. Nagkabati ka silang lalis? Oo. Pero, okay lang? Unsa kay maayo ni mo buhaton? Aron magustuhan ka ng iyan, Mama Alexa, no? Ayaw, naglabarang imong uwan na Binoy. Katog na kagabiin ha? Ma'am? Naluoy ba ako nimo? Ha? O gano'n naluoy mo ka na ako, Binoy? Kay, kukuan man, kanang... Gusto ka. Pait kayo kung kontrahan ka sa anak sa imong bana. Dili lang ka na, ma'am. Ha? Nga naman? Unsa pa man laing rason nga naluoy ka man ako, ha? Kuan... Mito ka ba sa gisulti ni Ian nga may kabit ang iyang amahan? Mao no? Binoy, ato bang rin ako? Ma'am. Gabiin naman, ma'am. Uy. Di na lang ta maghisgot og problema. Sige, ma'am. Good night. Sexy dreams. Noon sa man to si Binoy. Mura man ito na siya kitakuan. Di masud sa kong utok ang trabaho. Panangay! Si Lira. Hello? Nga nanawag mo ka? Magkita ta. Paingon ko karon sa address nga gibutang ni Veronica siyang resume. Unsa? May mo ba ikaw na lang unang mo to? Kumpleto ang information. Kaya base na nag-adto na ko, wa na sabyas Veronica. Okay. Ugma ni nako adtoon ang bahay sa iyang ubang kaila. Oh. Unsa ay plano? Kung nisutol-tulon ang nahimutangan ni Veronica, sayo nang toltolon kini ang gibutang nga work history. Mas daling dumdumon na iyang mga higala iyan. Sige. O balitain na yun ko. Mama Alexa, manglakaw ta, ma'am? Isa na ng pultahan, Binoy. Oo. Ngano gipatawag bang kunin mo sa guard, Mama Alexa? Kung doon na kay gustong isulti na ako, Binoy, isulti niya niya. Ha?
ko nimo. Doon kay gustong isulti nako pero dili ka mahimong musulti. Ma'am, ayaw na lang kong pangutan na, ma'am. Mangutanakit ko. Unsa lagi gusto nimo isulti ka, P.E. Pero wa nimo ilahos og sulti, ha? Ma'am, Ayaw kukuan. ka bala ka. Dili ko magsapa. Kung sa mani, mas maayong mahibaw ko, Pinoy. Ma'am, kukuan. Ayaw na lang lagi ko pagsultihan, ma'am. Abi ba na ko kikalat, ha? Pero, kuan man good, ma'am. Sikreto man good ni. May sekreto kita kang nahibawan? Kuan ka ng... Kuan lagi. Na makasara po tag mga sikreto, ma'am. Pero, kundi ini ato, watay katungog ang musulti ini. Kung apektado ko sa sekreto nga imong nahibawan, Pinoy, mas maayo nga mong sulti ka nako. Kuan, ma'am. Okay. May sekreto sab ko isulti nimo. Ayok pa napi, ha? Sure, ma'am. Di taon ko manabi sa sikreto sa uban, uy. Magpatay pa lang ang mga tao tungkol sa kong katabian ang mag-guilty food ko. Okay. Tanawa na. Nakakita ka ba ng bayana? Picture sa babae. Picture na sa babae. Nakakita ka na ba ng babayana? Hindi ko no. Akong karohon, ha? Hello? Iyan! Nadumduman na ako ang kompanya nga gitrabahoan ni Veronica sa una. Ang Luna Photo Center. Mo ba? O saman, may gikasulti ka bang kailan ni Veronica diha? Nagpaabot ako. Di ako karon silang kantin. Huwata ang sunod akong balita. Hala. Unsa man, Pinoy? Nakaila ka ba ng bayana? O nakakita na ba ka anak niya? Murag. Nakakita naman ko ni bayhana. Unsa? Mauna, ma'am. Nakakita na lagi ko niya. Diyan ka ba nakakita anak niya, ha? Kuan sa Diin! murag sa Diin gani, diin ka makakita anak niya. at dinhi. Nakakita ko niya dinhi sa Figura Boutique. Sure ka? O lagi. Nakakita na ko niya. Kinsa man ni siya? Siya si Veronica Abadin. Hala. Mao niya yung lagi ingon nga kabit ni si Reid. Nakita ka ni Veronica? Oo, nangita ko niya. Dinhi mo siya natrabaho sa una, diba? May kasayuran ka ba kung hain siya? Oo, higala mi ni Veronica. Ano nangita ka niya? Please, tabangi ko. Igagaw manggut ko niya. Importante kaayo nga madumduman ako yung gipuyan karon. Kuha na, naman may kalibutan kung hain si Veronica karon. Sugan siya ang pahawa, wala naman siya balik din eh. May nailhan ka bang higala niya nga posibleng makatudlo kung hain si Veronica karon? Kuan, Lula. Kinsa man? Binoy, sure kita nga din ka makakita sa butik ni Ning Bayana? Murag dinhi gyud. Pero nganong naamag kay niya retrato? Nangita ba sa kay ni Bayhana? Wa ko mangita ini niya. Pero si Ian ang nangita niya. O kung makitaan siya ni Ian, nahibaw ko nga may buhatong dautan si Ian ni ining Veronica Abadin. Hala no? Naunsa naman sa nimbusing iyan, no, uy? Iya pa man yung ukayo ng kagahapon. Unsa ka kung hangtod karon? May relasyon paghapon si Ed ni Ning Bayhana.
Ha? Nagduda sab ka nga nagluib sab nimo si Sir Ed, no? Posible Pinoy, di ba? Pero, ang pangutana, kung anong ikaw ang igipangasawa, ngayon di man ka ng Veronica Abadin ang nasa mong dapit karon. May punto ka. Ay, pero, kinanglang maunahan ako siyan sa pagkakita ni Ning Veronica Abadin. Sa? Mangita na sab ka ng Veronica? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!